Kay maayong gabi kaninang tanan mga tigpaminaw ni atong programa ang Lanog sa Kamatuoran. Ato'y hatag sa tuigsoon Brother Salbert Dundiano alang sa pasiunang pagampo mga igsoon ng Kristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kami pong Amahan, sige hapon, mangayo kami sa imong panalangin, ihining among padayon nga pag-ahimuon karon nga pagpalanog sa gitudlo sa imong simbahan. Bisa mong gisad kanimo nga amo gayong ipadayon ang pagpangalagad sama ni ining pagpangalagad nga pagpalanog sa mga kamatuoran nga gitudlo sa imong simbahan. Hikapa ang matag usa kanamo nga ang espiritu mo gayud mo'y ipatigbabaw nga ang iyang paggiya gayud maoy among malituk dinhi sa radio station sa RMN Dipolog para makaalagad gayud kami sa among mga igsuon nga naminaw nga nagkinahanglan. Sa gyapon kining tanan among gipangayo kanimo uban sa mga pagpasalamat sa ngalan sa among Ginoong Jesucristo uban sa panabang sa mga anghel ug mga santo sa langit sa among inahan Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, salamat kay Brad, no? Salbert Santo ug inaw ani, no? Manito, pasensya mga listener. Pasensya mga listener kay not feeling well. Pero moalagad gyapon. Okay, itong programa, mga igsoon, madungog hapon sa inyong mga radio, no? Sa 981 AM band, sa 94.1 sa FM band. Pinagi usab diha sa YouTube sa CFD Lanog sa Kamatuoran. No, diha usab sa Facebook sa DXDR RMN Dipolog. Mo na nga makita ta bisan asang napita sa tibuok kalibutan, no? Pinagi sa mga live streaming niya na. Ang atong programa yung po madungog sa matag alas 8, no? Matag Domingo taman sa alas 9. Unya ang ato ang mga pagpasalamat usab nining atong mga nagpaluyo nining atong programa. No, kay kung wala ni sila ang atong programa dili kini matawo. Pinaagi sa ato ang mga kaparian, no, sa Diocese sa Dipolog. Ubos sa ato ang obispo, Most Reverend Severo Ka Ermari. Pinagi sa iya ang mga kuraparoko, mga parish administrators. Dinha sa katedral ang ato ang mga kaparian, Reverend Father Benvenido Amoy, Reverend Father Mario Beltran Patangan, Reverend Father Wilson Lagari, Reverend Father John Michael Redera. Dinha usab ang atong mga parish administrators sa Sikayab, St. John Newman, ang ato ang parish administrator o mausab ang atong Bible director o ang CFD Dipolog Diocese Spiritual Director, Reverend Father Ramil Curung, kauban sa iyang assistant nga si Reverend Father Ernesto Arances. Dinha sa Galas, ang atong Monsignor Atilano Tabaransa, sa Torno, ang atong ato ang kuraparoko, si Reverend Father Albert Bail, o dinha sa Gulayon, si Reverend Father Ayan Kahayag mauusab ang Parish Administrator, o dinha sa Ulingan, si Reverend Father Melvin Ugok, o dinha sa Santa Palomina, si Reverend Father Cesar Tinga. Sa tanang mga mandated organizations, movements, mga ministries, o ang mga chapel presidents sa atong diocese. Maayong gabi kaninyong tanan. Ang atong mga kauban nga mga officers sa Biblical Apostolate sa Diocese sa Dipolog, ang ato ang Formation Committee Chairman sa Diocese sa Biblical Apostolate, Brother Ginidino Benitez, kauban sa mga officers, o sa mga Catholic Faith Defenders, dili lang dinhi sa siyudad sa Dipolog, apil na usab sa kining Liloy, no? Ang ato ang diha sa south nga bahin, gikan sa Sindangan, padulong na sa layo na yun, no, sa Gutalak, mga inana, no. Ang ato ang coordinator diha si Brother Willie Imbodo o si Brother Abet Imbodo o si Brother Johnny Agravio.
Ang atong mga safety dili lang sa Dipolong no, sa mga nagkadaiya nga mga lugar. Diya sa Negros ug uban pa mayong gabi kaninyo sa mga Biblical Apostolate usab no. Dili lang sa atong Dipolog ug sa Zamboanga del Norte. Mayong gabi diya kaninyo. Ang atong maigsuon usab nga mga dili Katoliko nga kanunay nga nagpaminaw ni natong programa. Mayong gabi diya kaninyo, mga evangelist no, mga pastor, mga ministro ug uban pa. O ni ato ihatag sa ngalan lang di gihapon di ay no sa itong kauban, sa ngalan ni Atty. Miguel L. Abas, wala sa karon kay na ay kabilinggan no sa iyang mga court hearing. Inyo lang ubos nga kauban Brother Nicolay o kauban ni Brother Silbert Dunduyano. Ang atong itimbaya po di usab no, ang atong technical side si Sir Expedito Tax Alumba, Sir Danny Luod, ang atong station manager nga maayo kayong tawo no, si Manager Edgar Dagumo, kauban sa iya mga reporter no, nagkadaiya kani si Roger Monera, si Mark Bacroya og labi na gyud ni Ma'am Mardy Libres no, og sa uban nga bag-o nga staff no, wa nato nailhan pa. Okay, mayong gabi kanatong tanan. Okay, Brother Silbert, unsa kay mong ipambit din no, kay kita ramang duhaan ni ron. Okay. Nasayod ko nga doon kay pambit. Okay, sige apon, Brad Nicolay. Again, no, pasensya mga listener nga dili kay ta feeling well kay na abtan ta sa panahon diin mo sinati po tag-ingon ani. Nagkataon lang nga natay kakuhan. Yeah, isud man ta mo absent no sa sitwasyon pod. Mao na nga niya gihapon ta no mo appeal no sa pagpadayag, pagpalanog sa kamatuoran nga gitudlo sa atong simbahan nga Katoliko. Now, naminaw ko kaganina sa mga kinasing-kasing pod nga gipaambit sa atong higala pod sa Seventh-day Adventist. Ato lang pong ihatag ang atong response sa iyang mga gipangyaw-yaw. Now, nalipay lang ko nga dunay caller niya kaganina nga murag nakabantay akong nabantayan yun, no? Nga kung walay mausab sa bag-ong tugon, anong gihingalan siya bag-ong tugon? O na itong hinumduman. Unya, ang ako lang, nga kung magtuon ta og Biblia, nga nung dili bagyod, itibuok bagyod ba ang pagpanudlo? No? Dili mangguni siya ingon nga, pugnit lang tag teksto, unya, dili na to ipasubay, og unsa gyud ang atong sundon diri sa bag-ong kasabutan. Kay dili baya gyud parehas ang daan og bag-ong kasabutan. Mahimo ba Nicolay, tabangi ko ani? Mahimo bang basahon nimo ang Jeremias 31, tudling 31 hangtod 32? Jeremias 31, tudling 31 hangtod 32. Okay. Kay sa Jeremias kapitulo 31, versikulo 31 taman sa 32. Nagingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo akog bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa diyang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Wala nila tumana ang maong kasabutan bisan og ako sama sa usa ka bana ngadto kanila. Ako ang Ginoo mo'y nagsulti niini. Okay. Salamat kay Brad Nicolay, no? Unsay gihisgutan diha Brad Nicolay maghimo og bag-ong kasabutan. Parehas ba Brad Nicolay sa daan? Lahi na kay bag-o naman. Bago, no? Ipalihog ko og usob Brad Nicolay kaya tong itag sa pag isgot. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo akog bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Padayon. Dili kini sama sa kasabutan, nagihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. So, ang bag-ong kasabutan dili sama sa daan. So, kung moingon kag parehas ra, nganong giingon nga dili sama? So, mao ni diskubriho nato og unsay mga kalainan sa bag-ong kasabutan. Kay ang kalainan god nga gitudlo sa atong simbahan, atong gi-practice, ilang giisip na nga violation sa law. Dili na mao.
Kay naay mga kausaban diri sa bag-ong tugon nga dili gyud sabto nato nga violation sa balaod. Gani pagtuma na. Sample. Kanang initiation no sa kingdom o kana bang entrance sa kingdom, Brad Nicolay. Oh. Unsa may buhaton ana kung magpasakop ta sa gingharian sa Dios? Unang buhaton. No, kanang umbaga sa fraternity pa na bunalan bagang imong sampot, di ba? O yan mo po ilang pamagi. Di ba, Brad Nicolay, ang ilang entrance sa kingdom sa daang kasabutan tuli. O, tulion ka. Unya mo magaling na hinungdan nga sa atuwa sa bunyag pwede ang bata kay ang bunyag po diri sa bag-ong tugon mao man ang entrance sa kingdom ni Jesus Christ. O kanang bautismo. Unya niingon si Pablo sa Colosas 2:11 hangtod 12 sa King James Version, nagisgot siya og circumcision of Christ. Niya sa sumpay ingon siya nga ang circumcision of Christ iyang gipasabot nga bautismo. Mahimo bang basahon nimo, Brad Nicolay? Unsa nga verse ganito? Ang Colosas 2:11 og 12. Kay naamgo diagod nga kung nausab siya kay mo na siya gihulip, dili na sabton nga pagsupak sa balaod. Pagtuman gihapon na. Nausob lang ang dagway sa balaod. No? Imbes tuli, pero bunyag na diri sa bagong tugon. Palihog basa, Brad Nicolay. Sa Colosas 2:11 og 12. Kapitulo 2, versikulo 11 ngadto sa 12. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya, dili sa paagi nga tawhanon kundi sa paagi ni Kristo, nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom nining lawas nga makasasala. Kaysa pagbunyag kaninyo gilubong kamo o gibanhaw uban ni Kristo, binagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Okay. So, mao na. Then, kung gusto sila in English, Brad Nicolay, akong basahon Okay, po diri. basil no? makato po ng Oo. Amerika unya. Yes. Sabot ta. Sa Colossians chapter 2, chapter 2, verse 11 hangtod sa 12, no? Akong kutluon diri, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. Okay. Nakay King James Version diya, Brad Nicolay. Wala gid ba. Okay, dera. Colossians chapter 2, verse 12 og 13. Buried with him in baptism, wherein also ye are risen from him through the faith of the operation of God, who hath raised him from the dead. And you being dead, and you being dead in your sins and uncircumcision of your flesh, has he quickened together with him, having forgiven you all. Tanawa. Naghiskot og baptism. No? Diri na sa 12 akong gibasa. No? Pero wala na ko giapil og basa ang 11, which is imong gibasa ganina, Brad Nicolay. No? Ang sa 11 giingon, in whom also ye are circumcised with the circumcision made without hands, in putting off the body of sins and the flesh by the circumcision of Christ. Unsa maning circumcision of Christ nga giskutan diri, no? Katubaning tuli sa daang tugon? No. Gikulon manggali ni diri oh. Sa sumpay mo ni giingon diri, buried with him in baptism. Bunyag. Oh, so bunyag. Sa ito pa, nausob. Unya, pagsupak ba na sa balaod, kinausob? Yes. Pagtuman gihapon ba Nicolay, gihulipan lang. Kung hulipan ang usa ka lagda o balaod, dili na isipon nga paglapas sa balaod. Pagtuman gihapon na, nausab lang ang dagway sa balaod, Brad Nicolay. No? Okay, sakto po na ang point, no? Oh. Dili manggod ingno nato nga og unsa gitong sadaan tanan mao ra gihapon sa bag-o. Now na mabasa nga dili gyud mausab ang balaod sa Dios. Na mabasa. Dili gyud na usbon. Pero atong sination og unsa nang gipasabot nga dili mausab nga balaod. No? Kay kung mabasa ta sa Colossians chapter 2 verse
verse 2 up to 16 to 17, nagisgot niya lain-laing balaod. Pero ang gitumbok yun ni Pablo diha, ang ceremonial laws. No? Nga, ingon siya diha, landong. O landong siya to pa, shadow sa in English, kunya, kung ato ng sabton diha, na ang exegesis ana, ang sadaan na, nga doon na nagipunting sa bag-o nga katumanan. Na lahi na, pras lagi anang tuli. Ang landong ng tuli, ang katumanan ana, dili sa New Testament, bautismo. Mao na siya. Okay, walang po tayo mabasa ba no nga din sa New Testament, apa tayo mabasa nga gituli, tagtuli gyapon? No, basig moingon sila ba nga, kay wa naman ang tuli nga, ngano magpatuli ang halik kuno ta gihapon. Uy, lahi po lagi pa, samtan po lagi. Ang tubag, simple lang, no? Parehas na anang pagkaon, Brad Nicolay ba, no? Naman gud sila argumento nga, kay gilimpyuhan naman ta ng pagkaon ka ha. Yan mo kaong kag ok-ok, kaong kag tiki, o unsa pa na diha. No? At nung i-qualify, ug unsa nga kahugaw diha nga nalimpyo. Duhang ka klaseng kahugaw, Brad Nicolay. Ha? Biological or physical, o kanang spiritual. Na? Unsa man ang biological or physical, una pa laing term na nalimot ko, unsa man ang physical o biological nga kahugaw, no? O material nga kahugaw. Na kaitan mo ingon ang doktor nga uy na manay virus o na ay bacteria nga makadaot nimo. Hugaw. O mo na physical or materially hugaw. Okay. Now, mao na. Pero kanang spiritual nga kahugaw mando na sa Dios. Sugo sa Dios. Unya imong lapason hugaw ka. Di ba? O sa daang kasabutan, naghisgot ang Diyos nga diha sa pagkaon na ay isipong mahugaw. Dili isipong kalanon. Di ba? Kanang baboy isdang walay himbis, isipon ng mahugaw. Muna gitaw nga ito spiritual nga kahugaw. Dili materially. No? So kung lapaso na ito na, nakalapas ta spiritually sa nga kahugaw. No? Mauna. So, mauna, spiritual nga kahugaw. Now, kanang spiritual nga kahugaw sa baboy, o katong isdang walay himbis, unsa pa na diyang gisgutan sa Levitico, na ay mabasa diri sa New Testament, nagilinisan na natanan, gipasabot. Oo na. Sa buot Jis. Katong nagkisi-kisi si Pedro nga, gipadayagan siya sa Ginoo nga, katong, kanalaking gipaihawon siya, mananap. Unya, mahimo bang basahon ni mo na, Brad Nicolay? Atong basahon, sige, no? mo ka na nga part. Teksto. Okay, sa Buhat, Kapitulo 10, versikulo 14, no? Taman sa 15, no? Atong basahon. Apan si Pedro mitubag, dili ko Ginoo, kay wala pa ako makakaon, o bisan unsa nga giilang mahugaw. Muna katong giskutan, no? Yes. Sa Leviticus. Ang tingog miingon kaniya pag-usab. Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Okay, naghisgot ang Dios og mga kahugaw nga gihinluan na. Naman sa mayang gipasabot niya, ana? Material nga kahugaw? O spiritual? Katong instruction niya sa Old Testament sa Levitico nga doon na gipaisip niyang mahugaw. Nga kung mo kaon ng tao kasala kay hugaw god. Spiritual. Kay instruction man niya nga ayaw na kay hugaw. Pero naghisgot diha og naglinis ang Dios. Ang iyang gitumbok spiritual nga kahugaw. Kay sugo man to niya ayaw na kana kay hugaw. Then diri sa imong gibasa naghisgot na diha og doon na naghihinluan nga kahugaw. Niya ang pangutan na material ba na ang ipasabot diha? Dili. Kay bisag pangutan-on nimo mga doktor, bisag sila manggaling. Moingon magyud ang doktor, oy, naay bakterya. Agi material nga kahugaw mo manggaling di ta mo kaon. Na ako Brad Nicolay, bisag mo kaon na taog katong sa una sa daang tugon gidili na. Pero di biya ko patakag kaon. Gani mura mo kog sa badisita, no? Gani para sa mga naminaw na tong mga Adventist, no? Kaya balo mo, o sa paborito na ko, palitanan o sudan?
dili biya Katoliko. Sa Bautista biya, di lang na ko isgutan ang kanang tindahan, no? Mas ganahan mo ko dito ba? Oh, kay o yun na ba sa ilang mga pagkaon. Gani maglikay magug kanang baboy ug kaon kay Para health reason. for health reason. Asa rason nga mao lagi maka-high blood, no? Dili maayo sa physical. Now, ang ako reason nga dili ko mukaon dili tungod kay sa religion. Nga hugaw gihapon. Kay sa bagong tugon ang spiritual nga kahugawan na gilinisan naman. Dili lang kay pagkaon, apil ng katong hintil nga isipon gyapon mahugaw. Muna example sa spiritual nga kahugaw, Brad Nicolay. Dili na sabton nga physically, materially ang mga hintil limpyo gyud. Posible man nga naay gi-cancer na turon nga hintil una ay nataptan baghagon sa ng mga doktor maayo ko ana, Brad Nicolay, no? Nga kahugaw materially dili ta kaingon nga ang mga hintil limpyo. Di ba? Kay material man na. So maura po na sa ok unsa pa diha, no? Kung dili ta mukaon kay nag-amping ta sa atong panglawas, pwede na. Pwede. Pero about religion, dili na naisipong mahugaw. Kay wala naman jud magdili ang Ginoo anang kahugaw nga espiritual. Wa naman siya magdili. Pwede ba basahon, Brad Nicolay, ang Marcos 7? Okay, Marcos Yeah. 7. No? Okay, Pero sa dili pa nimo na basahon diha, Nicolay, timan na nato nga nikisi-kisi si Pedro diha, di ba? Kay ang huna-huna gud ni Pedro na katumangdaan kasabutan, kagibawal gyud ang pagkaon na. Di ba? Oo. Gibawal gyud ang pagkaon na. Dahil giingnan sa Ginoo ayaw isipa nga mahugaw ang mga butang nga gihinluan na sa Dios. O magilaing gitumbok ang nga kahugawan na. Katong ang giisip nga mahugaw sa daang tugon, katong pagkaon. Paboy isda nga walay himbis, dili lang pud kana apil na pud ng tao. Pero nakasabot si Pedro sa unahan. Di nakasabot siya nga, uy, dili na di isipong mahugaw ang hintil. Unya, kung ato ko ng ayuhon gugtuon, dili raman kay ang hintil mo ipaisip nga mahugaw. Hasta mo pong pagkaon. Itong baboy is nang ulihimbis, di ba? No? Pero, ingon diha nga sa katugaling hubad nga kung gibasa, Brad Nicolay, denotes plurality. Ang mga butang ayaw isipa nga mahugaw ang mga butang nga gihinluan na sa Dios. So, kanang exegesis sa Adventist nga kana kunong ipasabot ana tao lang, so singular. Yes. No? Which is kulang. Mga butang, plural. So meaning katong tanan nag-iisip nga mahugaw sa daang tukon. Na siya argumento, Brad Nicolay, nga dili man na kalanon ng baboy. So kanang mabasa riya sa bagong tugon nga kanon katura pong kalanon, no? Now ang tubag ana simple lang, no? Dili kalanon ang baboy sa daang tugon. Pero sa bagong tugon dili bago na kalanon. Muna akong challenge sa iya, Brad Nicolay, ug mga listener. Kay dili man gud man nagsama ang kasabutan. No? Gihisgutan nimo sa Jeremias, gibasa nimo, Brad Nicolay, Jeremias 31 ug 32 nga dili parehas ang daan ug bag-o. Gani, doon na ba ko'y basahon, Brad Nicolay? Hebrehanon 7:12. Dili man na maunang moingon nga dili gyud mailisan ang tanang balaod. No? Kana kung gipasabot nga dili pwede usbon nga balaod, referring to the moral law of God. Presa nang ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak sa imong isig katao, ayaw pagbaton og laing Dios. Ano? Mao ni mga moral essence of the law. Nga bisag bag-ong tugon na taron, dili pud na kaako pag-usab ana kay common law na. Yes. Pero naay mga balaod nga pwede gyung mausab by the authority of the church, binding and loosing. Nakahisgot siya ganina nga dili ko na makahimog lagda o balaod ang simbahan. Wrong, no? Okay, kay giskutan man usab niya tong bahin sa pagdili pagminyo, no? Yes. Ato Po nang hisgutan ron, Brad Nicolay, ha? Unahon sa nato ni. Okay, unsa na nga ba si sa di pa na ko ni basahon ni Brad Nicolay, ipalihog lang sa kugbasa sa Marcos. Buhat 16:4. Okay, Buhat 16:4, no? Ana, proof na nga ang mga kadagkuan sa iglesia o ang iglesia mismo pwede makahimog mga lagda, no?
nga ipatuman sa mga magtotoo. Sige. Okay, buhat 16 versikulo 4. Sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran ilang gitugyan ngadto sa mga magtotoo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles og sa magkadagkuan sa simbahan didto sa Jerusalem o gipahimanuan sila sa pagtuman niini. Dili sa King James English, no? And as they went through the cities, they delivered them the decrees, no? The decrees for to keep that were ordained by the apostles and elders which were at Jerusalem, no? Nya ang background ba ani Brad Nicolay, ang ila biyang lagda ani, napay mga Jewish custom gipang-apil nila. Gipangapil og usab. Hindi kita musupak para sa anang dili ipakaon ang dugo. We agree nga sa Council of Jerusalem di ko na ipakaon. Pero wala na nila gibase sa teaching ni Jesus Christ dili sa gospel. Dito na nila gibase sa Jewish custom. Which is okay gahapon kay naman sila authority binding and losing. No? O sa ilang panahon. Pero how about sa musunod nga henerasyon nga naanay nakapuli sa katungdanan sa mga apostoles, ang ilang gahom mapasa sa ilang mga successor. Pareha sa gahom sa Presidente Nicolay, mapasa na sa next president. No, mauna nga ang mga apostoles kung i-appeal nila ang mga Jewish custom, valid na sa ilang panahon. Kinaaman sila authority. Gi-appeal nila ang Jewish custom. No? Pero siguro Brad Nicolay, ako sa ning basahon ning Okay, basta. nabasa na ako dai buhat 16:4. Palihog kog basa Brad Nicolay sa Colossians, no? Colossians. Chapter 2 verse 14 to 17. Yeah. Kolosas Kapitulo 2, versikulo 16, taman sa Kay 17. 14 ko no. 14. Oh, tama sa 16. Kay Kolosas Kapitulo 2, versikulo 14, taman sa 16. Gipapas niya ang tanantang mga utang lakip ang mga kasabutan bahin niini o giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang Sa niini di dito pa ka mo padayon Brad Nicolay, no? Mga kasabutan. Oh. Mga kasabutan. Giwagtang diha sa ipadayon Brad Nicolay. O pinaagi sa iyang kamatayon sa krus gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo o autoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon Oh yes, o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kinintanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. So atong tagsa-tagsaon na Brad Nicolay ha. Okay. Gitapos ni Kristo sa cross. Mga kasabutan ha, mga kasabutan. Pagkaraghan na nakasigurado ta mao na ang mga ceremonial essence of the law sa daan. No? Katong sa ila sa mga Hudiyo, unsa para sa nang tuli, unsa pa na katong ilang pista, karaan, katong ilang mga kasaulugan. Unya gani sa moral law, 10 commandments, nganong giapil ang Sabat? No? Nganong giapil ang Sabat? Muna wa mahibawi sa mga Seventh-day Adventist. Kay kung lunlon moral law ang Sabat, nganong giapil diha ni Pablo? Nga landong ko na. O mo na hinuktukan sa mga Seventh-day Adventist. Kay kung lunlon moral law ang Sabat, dili na niya iapil diha. Kay landong mo na. Landong gali, dili pa na mao. Dili pa na mao. Naanay gipaabot ng katumanan. Mas lang kahibaluan na. So, panas anang tuli. Katong tuli, ilandong man to, karaan man to, naanay katumanan sa bagong tugon. Ang katumanan ana bunyag. Bunyag. Oh. Kana pong Sabat nila nga matunog og 7th day of the week landong kay giskutang Pablo god. Unsa may katumanan ana mo nay diskubrehon na to unsa nga adlaw na. Kay mo bitaw ang atong katekismo, nag-ingon ang katekismo nga ang Lord's Day nga Sunday fulfillment of the Sabbath. Kay actually mao na ang katumanan sa Sabat. Kay katong sa mga Hudiyo, kuan man to landong. Ha? Shadow, no? So nganong shadow kay ang Sabbath God double element, double essence. One is moral, which is dili ta pwede kausab, no? Nga ingon si Atty. Abbas nga ang balaod nga sa usa ka semana naa gyud day of worship, no? Diin mo pahulay puta,
moral law na dili na mawala, di ta kang usab ana, no? Pero ang pagpatunong ug unsang adlaw na mo na seremonyal, Brad Nicolay. Okay, kanigong Exodo 20 versikulo 8 og ato ipadayon na siya. Sige, Brad Nicolay. Wa gina maghisgot dinha og specific nga adlaw, no? Yes. Wa gina maghisgot dinha. For your information, no? Sa itong mga igsoong nga tigpamina, wa gyud maghisgot ng specific nga adlaw. Gani dunay guidelines ana nga gisgutan, no? Atong basahon da Exodo 20, no? Atong Sige, Brad Nicolay. no, kay wag nindutan sa nga dungagan po, no? Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 taman diri sa 11. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay og ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw, apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho niya ng adlaw o ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan, og ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unom ka adlaw gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan, og ang tanan nga naa niini, og mipahulay ako sa kapitong adlaw. Busa gipanalanginan ko ang adlang papahulay o gibalaan kini. Wa gyud maghisgot og specific nga adlaw nga nag-ingon dinhi nga adlaw nga Sabado. Ikapitong adlaw semana. Wala. Wala. Pero nahinumdum ko sa debate na mo diadto sa Plaza Verdiculay og diri manggali po to. Iyang gibasa tong paraphrasing nga translation, iyang gibutang nga og 7th day of the week, which is absent sa Hebrew manuscript. O sa bisag sa interlinear Hebrew, no? Now, dili man reliable tanang paraphrasing. Kaya gipangdugang sila na manggali bawal ng dugang-dugang. Yan igamit siya paraphrasing nga Biblia nga gidugangan. Di inconsistent siya, no? Kay dili gyud kung mubase ka sa literal translation, wala gyud 7th day of the week. Pero iyang gibasa tong paraphrasing nga gibutang nga 7th day of the week, no? Para nga mahulog nga moral law na. Which is panglimbong na sa mga tao. Kung mo na mahitabo, no? Kay ang balaod wala magisgot galit na unsang adlaw mo sugod og trabaho. No, giingon ra nga sa unom ka adlaw mo trabaho, isa ikapito pahulay. Sa ato pang Sabat, diay ikapito human sa unom ka adlaw sunod nga trabaho. Wala maingon diha nga ikapito ka adlaw semana. Okay, nagisgot magog unom ka adlaw magtrabaho. Human sa unom ka adlaw nga magtrabaho, mao ang adlaw nga papahulay nga mao ang kapitong adlaw. Og magingon og adlaw nga Sabado na, di na magisgot og unom ka adlaw kay gidiretso naman nga usa ka adlaw. Ang specific nga gisgutan. Mo na ba Nicolay kay no? Kung atong sabton ang moral law, nagdepende ang 7th day sa unsang adlaw ta mo sugod og trabaho. Di ba? Brad Nicolay? Okay. Wala man giingon diha nga kinahanglan ang inyong unang adlaw sa trabaho kanang unang adlaw semana. Wa man giingon diha. Ditso naman sa unom ka adlaw mo trabaho kamo og sa ikapito pahulay. Sa ato pang Sabat, ikapito human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Now, asa man na natunong sa daang kasabutan? Nagigamit nilang kalendaryo. Di ba? Kalendaryo nga kana galing kalendaryo na to na pagano man nag-background. Today background na po sa Hudeo o pagano. No? Wa ko'y panahon nga mo discuss ana, no? So, mauna. So, ikapito. So, sa kalendaryo, muna din tanawon na to, sa Jewish, na ang unang adlaw ting trabaho sa mga Hudeo, ang unang adlaw semana. Munang, way lalis, ang ikapito nila, 7th day of the week. Jud. No? Brad Nicolay. So, way lalis. Pero lagi kay, seremonyal man ang pagpatulong, sa ato pa, kay seremonyal man na siya, mausob yun na siya sa bagong tugon, Brad Nicolay. Ang pagpatunong. No? Landong man tong ila, no? Ang usa sa explanation na Brad Nicolay, kay katugong ilang Exodus gani, nga nahigawa sila sa kamot sa mga Ehiptohanon, adlaw man tong Saturday, Sabado, Brad Nicolay, katong ilang Exodus gani, nga giisgutan sa Deuteronomio 5:15 ba na, kung ako malimot nga, pahinumduman tong adlaw, Sabado man to. No? Ang gipahandom to ang ilang Liberation Day. Which is, dihapon matunong ang ilang Sabat. No? Pero, kanatugong mga Kristohanon ron, ang atong halandumong adlaw, dili man tong Exodus. No? Ang atong halandumong adlaw, ang resurrection of Jesus Christ. Di ba?
Nga wala ra ba gyud na natunong og Saturday. Domingo ra ba gyud na. Di ba? Unsa gingon ni unsa ko tong bersikulo Brad Nicolay nga niingon si St. Paul nga kung wala mabanhaw ang atong Ginoo, kawang lang ang atong pagtuo. Kinana sa 1 Corinto, no? Atong tanawon. Yes. 1 Corinto na. O kung mag-research lang unta sila anang mga early fathers, katong mga sinulat sa mga unang siglo, ikaduha, ikatulo, diya nila masayran nga na tradisyon sa mga Kristohanon nga mao na usa sa dako kay hinungdan gud nganong diha gyud gipatunong, no? Diha gibalhin ang solemnity, ha? Okay na sa 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 14. O kon wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali o kawang usab ang inyong pagtuo. So mao na Brad Nicolay, mao na nga kung ayo na tugtuon ang history sa early Christianity na especially gyud nila nga adlaw ng Domingo, Brad Nicolay, in honor sa resurrection. Kay katong landong malagi tong Jewish Sabbath, so mao na ilang gihulip, no? Pero dili na explicitly gyud makita sa Biblia, no? Na manggalit butoy Adventist da sa Negros ba to nga magsigig send na kog message sa Facebook, no? Yung pangkutlo niya tong pangsultis pare, no? Mga obispo pagaling uban nga ni angkon kuno ang obispo nga dili man mabasa, no? Sa Biblia ng pagbalhin gikan sa Sabado ug Domingo, no? Ang gipasabot sa reference ang explicit, no? Wa man gyud mabasa sa Biblia nga gaingon ang Dios nga ibalhin ako ning Sabat ang solemnity niya gikan sa Saturday ngadto sa Sunday. Wa gyud mabasa na, no? Pero na ay mga teksto sa Biblia nga nagpasabot nga mabalhin gyud na. Di ba? Implicitly stated sa Biblia. Brad Nicolay, di ba? Sama atong Hebrehanon 4:8. Di ba? Nga naghisgot naglayang adlaw sa pahulay. No, di ba? Now, Brad Nicolay, ipalihog ko no kog basa, no? Diri sa Salmo 132 bersikulo 8, no? Diri sa imo nga hubad, no? Salmo diri na lang, diretso na lang, no? Kay naagyoy pulong diri nga rest, no? Pahulay, no? Salmo 132 bersikulo 8 naghisgot ni, no? Nindot kayo ang exegesis ani sa ubang mga teologo, no? Asa ganito, Salmo 132 bersikulo 8, no? Nindot kayo ni siya, no? I hope nga ang atong mga igsuon, no? Makapamalandong sila ani nga mga bersikulos Biblia o ilang i-apply po ni, no? Sa Salmo 100 Psalm chapter 132 verse 8, no? verse 8. Arise, O Lord, into thy rest, thou and the ark of thy strength. Okay. Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Unsa may gipasabot ana, no? Now that nagpunting na sa umaabot. Kanang pag-ingon diha bangon o Ginoo, repairing na siya sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya mubangon siya, ma-resurrect siya, no? Kaya namatay man to siya, no? Mubangon siya ngadto sa iyang pahulay, no? Ngadto sa iyang pahulay. Ang pangutana, unsa man na? Unsa man na? Unsa man nga dawa, no? Now, daghang mga exegetes moingon nga nagtumbok gina sa adlaw diin kanus asya nabanhaw. Ngadto sa imong pahulay. Ngano man? Kay kung Saturday pa na, diha gid siya magpakita ba Nicolay? Diha gid niya ipa-attribute nga nabanhaw siya ng Saturday. Pero nga naman nga Domingo man gyud. Unya katugaling pagpadala sa Espiritu Santo Domingo pod, Brad Nicolay. Di ba? Dayon ang mga apostoles gani, no? Ang mga kadagkuan sa iglesia naghimo sila communion. Na buhat 20 bersikulo 7 nga ang communion gibasa na to sa katong referensya nga kung ikutlo sa miagi, no? Miaging Domingo nga worship. So ito pa, nag-worship ang mga apostoles sa Domingo. Now, dili lang to simbahan nga Kristiyano. Kaya unang-una, wala pa sila simbahan nga kagalingon, no? Mga na magtigom sila, balay-balay ra. Kaya kung dito po sila sa templo, now,
dili man balido sa Jewish temple ang kanang tigom nga Domingo. Although na ay tigom silang adlaw-adlaw. Pero kanang himuon na tong special, wala ang mga Hudiyo, ana. Kay, supak na sila, ana. Kaya ang ilag yung day of worship sa Jewish temple, Saturday gana. Mambita nga, mag-anaan silang Pablo, si Kristo, niya kidaghan man ng tao, gusto nila nga, ihagyo sila anang adlaw mo duol, no? O, ana, Jewish temple man na. Pero, kanang nagsimba, o nag-communion ang mga apostoles sa buhat 20 versikulo 7, Domingo na nalanas balay. Oh? Okay, dayon Brad, no, atong basahon tong San Marcos, kaya atong nalimtan og basa pod no, tong bahin sa pagkaon bitaw. Wala pa nako ma-emphasize og ayo tong 1328, no? Nya at di lang nako tas uno ako nilang idritso no nga. Bangon ang Ginoo ngadto sa imong pahulay. Yeah, daghang mga exegetes mo ingon pod nga referring na gyud sa resurrection ni Jesus Christ. Nga mo nang diha na attribute gyud sa mga Kristohanon nga sanglit landong tung Jewish Sabbath gihisgotan ni Pablo sa Colossians, no? Mo na nga naghisgot naglaing adlaw na sa Hebrehanon 4:8. Mo nang diskubrihon na to na dili na explicit sa Biblia, implication lang na lahi man ang explicit ug implicit, di ba? Sakto tong mga referensya nga kutlo-kutloon nila nga wala gyud explicit statement sa pagbalhin. Di ba? Ang explicit statement sa pagbalhin, awahin na, wala na sa Biblia. No? Mga later council na, para sa itong Council of Laodicea. Di na sila mutuwa to. Kaya ang ilang tuhuan, Council of kuan lang, Jerusalem. No? Nga, wala sila kahibalo nga ang doctrine sa authority mapasa sa successor. Di ba, Brad Nicolay? No? Ang authority sa mga apostoles mapasa sa mga sumusunod. No? Kani na may desisyon sa mga obispo kay mga obispo may sumusunod sa mga apostoles. Yes. Na gali desisyon sa mga obispo nga nituo ang mga Adventist. No? Ako man gisgutan po sa akong programa sa buntag kanang pagdeklarar pila ka basahon ang New Testament, no? Bisag dili pa lang ta maghisgot atong daang kasabutan, no? Kay na may supakan nila sa atong kanon, no, Brad Nicolay. Pero kanang atong desisyon sa mga council 393 AD o 397 nga 27 books lang ang New Testament, ito sila na. Kisa may gaingon ana, mga obispong Katoliko. Kay sa Council of Jerusalem, wala pa sila ga-declared ana. Di ba? So kung ingon sila nga, nituo sila sa Council of Jerusalem, then di sila mutuo sa kaning mga later council, sa ang mulutaw Brad Nicolay, dili sila faithful sa Biblia. No? Kay ang Biblia nag-ingon nga ang mga kadagkuan sa iglesia gitagaan gahom sa pagbayn og lus, pagdili og pagtugot, Mateo 18:18. So mo na nga katong Council of Jerusalem binding. Kung doon na mga nausab ato, no? Pero wala pa na usab tanan dito. Ang katulang dili na isipong mahugaw ang mga hentil. And then wala na sila gipabukate, dili na requirement kanang circumcision, no, di ba? Pero napagyapon sila gi-appeal sa mga Jewish custom. So mao na Brad Nicolay. Now diha lang ta, no, may tungaan ang point dayon palihog ko atong Marcos 7, Brad Nicolay. Kay San Marcos Kapitulo 7 versikulo 14, no? Tama ni sa 23 para masabtan gyud nato. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan o giingnan sila. Pamati kamong tanan og sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Sa dihang mibiya na siya sa panon sa katawhan og misulod sa balay, gipangutana siya sa iya mga tinunan, may tungod sa maong panultihon. Mitubag si Jesus kanila, ang inyong panabot samara sa uban, wala baday kamo makasabot. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kay ang pagkaon, dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyan, ug unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Og mipadayon siya sa pag-ingon. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya, kay gikan sa iyang kasing-kasing, ang tao makahuna-huna og dautan, makahimog sa lawayong pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw,
kahakog, pagkadaotan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagka mapahitason o kabuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tao og maoy makahugaw kaniya. Oh, na? O sige, ingon, Brother Kulay, bisan unsa mo sulod sa baba, dili makahugaw. Kay paggawas raman, ang makahugaw ko nung giingon ni Jesus Christ diya, kadtong gikan sa tao, sa itong mga kinaiya sa taong maot, di ba? Wala siya mag-iskot og pagkaon diya, Brother Nicolay, no? O din, tanaw ha, bisan unsa mo sulod sa baba, dili na kuno makahugaw, no? Now, wata mag-ingon diha og material nga kahugaw, spiritual ha, kay mando ko na sa Dios, no? Kay duha man ka klaseng kahugaw, no? Di ba? Okay, ingon sila nga, dili manggod kalan unang baboy. Ang iyang kutloon nga reference katong daan, na? We agree on that, na? Nga sa daan kasabutan dili gyud na kalan unang baboy. Pero sa New Testament kay giingon magod giba katong imong gibasa sa Colossians, Brad Nicolay, nga mga landong manang kanang tulumanon sa kalanon gani sa Hebrehanon 13:9 giingon palihog kog pangita, Brad Nicolay, basa hapon na kay wala na lagi na apil, dili na makatabang kay kuhan man ang gingharian sa Dios matud pa ni Pablo sa Roma 14, pagkamatarong, about pagkamatarong dili mahitungod sa kalanon, dili pagkaon, no? Sige, basa Sa 13:9 sa Hebrews. Hebreo 13:9. Oo. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong agianan. Maayo gayud nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios og dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Kaya ang maong tulumanon wala makatabang niadtong nagtuman niini. Oo na. Pero kung muadto kas daang tugon, lahi makatabang gyud kay dili magyud na ipakaon tong na magigidili sa kalanon. Unya dungaga nato pod, Brad, no, nakoy verse nga nakuan pod. Kaning sa 1 Korinto kapitulo 8 bersikulo 8. Yes. Hinoon ang pagkaon dili makapaduol kanato ngadto sa Dios. Dili makadaot ang dili pagkaon niini o makaayo ang pagkaon niini. Oh. Nga po na sa Marco, Roma 14:3, palihog ko, Brad Nicolay. Roma 14:3. Roma 14:17. 3. 3. Ay. Okay, Roma 14:3 nagingon. Ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tawo nga utanon. Utanon ray kanon ug ang tawo usab nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tawo nga mukaon bisag unsa kay gidawat na siya sa Dios. Oh, pero sa Old Testament daang kasabutan dili ingon ana, Brad Nicolay. Di ba? Oh, so asa man na gibase ni Pablo? Probably dito sa gospel. Di ba? Kay kana laging mga kasabutan nila sa daan, unsay giingon ni Pablo, landong gitapos ni Kristo sa krus. So dili ta i-justify ana. Mo bitaw sa Buhat 13:39, dili ta matarungon o i-justify sa daang kasabutan o balaod ni Moses. I-justify kuno ta katong giingon sa Colossians, Brad Nicolay, sa balaod ni Kristo. Yes. Unsa may balaod ni Kristo? Di dagan tas gospel. Mo tong gibasa nato, Nicolay, ang Marcos 7. Marcos. Wa na gyud siya magtudlo og kusirlo. Ang iya pagkamatarong. Unya ang pagkamatarong sa Roma 14, asa na Nicolay, asa na nga verse nga dili pagkaon ang ginharian. Pagbasa Brad Nicolay. Roma 14 bersikulo 17 nagingon, kaya ang gingharian sa Dios dili pagkaon og pag-inom, kundi pagkamatarong, pakigdait og kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Okay. So, ano ba Nicolay? Dili pagkaon ang gingharian sa Dios, kundi dili pagkamatarong. Una, muna, ahaman gikan si Pablo anang pagtulunan na. No? Dito na niya, sigurado gyud ko, Brad Nicolay, katong teaching ni Jesus Christ sa gospel. Di ba? Nga, wa na siya maghisgot nga, ang baboy, ugaw, na, dili pagkaon. Bisan unsa manggali isang si baba, dili na makahugaw. Kay katulad yung giisip nga mahugaw sa una spiritually, gilinisan naman ang hintil, dili na isipong mahugaw. So, hasta po itong uban nga unsa ilang dili po niya to sa una. So, Brad Nicolay, ang pagtulunan ni Kristo mahitungod sa pagkamatarong, wa gyud apil ang pagkaon. Ha? Wa gyud. Nga naman, kay temporal man na, dili naman na. Dili naman na sa kalibutan. So, dili importante. Ang importante ang atong gawi, no? Kaya nga atong mga kinaiya, no? Di ata kung sa baka
hikawan ba ka or unsa na imong mga attitude diha nga maot, no? Mao na makahugaw na to. Dili nang pagkaon kay kanang pagkaon ikalibang ra na to, Brother Kulay. Di ba? So, mao na nga wa nay appeal. Now, kung di ta mo kaon kay materially hugaw na, oh okay. Pero ayaw ipasangil sa religion kasi sa religion sa New Testament wala na nagibawal, no? Kay unsa giingon dito sa Marcos 14:3, bisan ang tao kuno nga utanon roy kanon dili maghukom sa tao nga mukaon bisag unsa, which is wala na sunda sa mga Seventh-day Adventist. Okay, moingon man sila nga kamo nga Katoliko kaon mo baboy kasala mo. Oh, pero naingon si Pablo nga ang mukaog bisag unsa gidawat naman sa Dios. Matituo sila anang bersikulo wala kay ang ila magsigil sila pugnit atong daang kasabutan, no? No, which is nalahi na sa bagong kasabutan, Brother Nicolay, no? Now ako lang ning basahon ning Hebrews 7:12 murag di na kaita ka explain og ayo atong 1 Timoteo 4, Brother Nicolay, no? Okay, maybe next Sunday siguro with Attorney Abbas, no? May isgutan nato ng kanang mahitungod sa pagtulunan si Hawa, ha? Ato lang iplasog na pay minutos ron atong isgutan. Now, ako lang basahon ng Hebrews 7:12, Brad Nicolay, no? Nga dili tinuod tong ilang gi-implied, no? Gipahiwatig ba nga basta balaod, no? Diri sa Biblia, dili na pwedeng usbon, no? Dili depende sa balaod, ha? Ang essence gali sa balaod ceremonial pwedeng mausob. Kanang mga disciplinary law, pwede nang mausob. Juridical, pwede nang mausob. Pero moral law, bisag bag-o na tang tugon ron, wa po'y mo ako og usob ana. Basta nang ayaw pangawat, ayaw pagsaksik, kasi mong isig katao, dili na pwedeng usbon na to, kay mga moral essence of the law man na, no? Oh, kining giingon sa Hebrewanon 7:12, Brad Nicolay, no? Akong basahon na lang diretso, Brad Nicolay, no? Giingon diri. Kay kun ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Oh, dili manggali ni basa libog nga magisiguro sila ani, no? Kay duha man guni ka hutong sa pagkapare katong sa daan og bag-o, no? Oh, sa bag-o mo ni sa mga apostoles ug mga mensahero diri sa bagong tugon, no? Kay ilisan man to ang giilis kining bag-o, no? Nya unsa giingon sa giilis na nga pagkapare, but pasabot mga pare sa bagong tugon, no? Oh, ingon kay kung ilisan ang pagkapare, ilisan usab ang balaod. Nya nganong mingon mo sila nga dili mailisan ang balaod. Kay agi ato mga tudli nga dili pwede usbon ang balaod, dili mailisan. Now, maglibog kita ana, no? Kung di ta kahibalo mo qualify ug unsay ceremonial ug unsay moral. Ho? Kay ang gi-emphasize anang dili mausab ang mga moral law man na. Dili man ang ceremonial. No? Pwedeng mausab ang ceremonial, Brad Nicolay, no? So, mao na Brad Nicolay. Unsay naa diha, Brad Nicolay? Okay, naay context, no? Diha katupid taong bahin sa gilimpyuhan na, doon na po ako nadunggan, dugay na to nga. Oh, mukaon na po day mo anang kuan. Kanang kanang kabog, no? Kay di ba hugaw man na sa gigisutan sa Leviticus. Oh, i-emphasize na to ha, Brad Nicolay ha. Akong ikotong ganina atong gisgutan. Kung ang kahugaw ng gipasabot material, no, wa mo pud gibawal nga mag-amping tas panglawas, no? Kung di ta mo kaon kay nag-amping tas atong panglawas, way question na. Pero kung moingon ka nga magkakaon ka ok ba or kabog bisag unsa riha nga naghugaw ta nagtuo ta physically materially hugaw, panglawas. Pero kung moingon ka nga makasala ka, that's another story, Brother Nicolay. Kay sa spiritual nga kahugaw gilinisan na. Kiwa naman magdili ang Ginoo bisan unsa isang-sang sa baba. No? Tinuod. Yes. Diba? Pero naara nimo kumukaon ka na, kumakaya mukaon og sa dili, di ta hukman. Ang katong Marcos 3. Pero nga mukaon man ka ng kabog, uban pa din nga gila nga hugaw, nga naamay baboy. Naamay, di ba? Nga na ba? Nga lami man gina, di ba? O dipindi na pod, control lang pod, no? Kay basin ma-high blood pod ta. Sige hon. Ay inani bali ang sumada na Brad Nicolay, no? Kay moisgot lang pod tag 1 Timoteo 4 gamay Nicolay ha. Di lang nato tason kay apiki atong oras. Okay. Inani lang. Kung dili ta mukaon og baboy kay ang imong rason for health panglawas, di ko musupak nimo na kay ngunana pugo. Pero kung moingon ka na di kumukaog baboy kay makasala kumukaon ana musupak gyud ko nimo ana kay dili gyud na pagtulon ang Kristiyano, ha? Yes. Kung dili na makatabang matud pa sa Hebrewanon 3:9,
Oh, di ba? 1 Corinto 10, wapagay na to ba sa habad Nikolay? No? Gatong giingon diya nga, dapiton kag di magtotoo, kaon sa bisan unsa idalit, sa walay pag-agad sa konsensya, na tanawa. Di ba? So, ingon na, dili na new covenant teaching ni Jesus Christ. No? Akong basahon, no, atong mga text, no. Sige, sige. Okay. Ato ang soon si Brother Domingo Masira diha sa Gulayon, atong kauban sa Katoliko, no. Ya, kauban nato usab diha sa CFD maghapon, magabi. Brad Nick, kanang mga SDA musupak jud sa Dios. Nag-ingon ang Dios, Espiritu limpyo na. Dili diay sila mutuo, mga gahi og ulo, klaro ana. Dayon diri sa 0906, last number is 544. Mayong gabi kaninyo diha, Brad Nicolay. Ang Sabadista dili na lang naunta makiglalis sa Katoliko, bahin anang 7 ka adlaw igpapahulay. Kay ganiha naminaw ko, ang iyang gitubag gikuha didto sa pagtagna sa mamamiri nga manganak og bata nga lalaki aron muluwas gikan ni Magan Ofyar sa Bungalunan, Basay. Okay, salamat sa mga text. No, kinagaling pagtulunan nila Brad Nicolay nga violation ng pagbalhin sa solemnity. Wala man na sa Biblia. Oh, galing murag anak ko kadungog yang kutlo-kutlo unang Daniel 7:25, no? Nakabalo siguro siya sa exegesis ana sa Katoliko, no? Nga kanang naitao diha nga mag-usap sa balaod ba, no? Yang itumbukon dahil na to yung kanang changes na to sa kaninggikan sa Saturday nga to sa Domingo mo din na ipasangil nga mao kuno na katumanan igo kuno ta ana dili mo na mao sa exegesis ana ang naigo anang Daniel 7:25 si Antioco man kanang iya pong basahon gali sa Makabiyo oh nga ang gaisgot diha sa ang Judaism pa ang gipasabot ana Brad Nicolay nga nato si Antioco nga nisupak sa mga balaod sa mga Hudiyo. Kaya ang iya gusto niya katong paganismo. Judaism pa to. Sa Judaism, tinuod nga gibawal yun ang pagkaugbaboy. Niya ang ilang sabat, Saturday yun. Niya, di man mo mutuo si Makabiyo, si Antioco ana, kaya iya api na gano'n mo yung gusto. So siya may naigoan ng Daniel 7:25. Dili ning changes na turon sa New Testament kay valid ni. Sa rason nga ato nang gipangisgutan ba Nicolay. Kaya naman yung mausap sa bagong tugon. Okay. Ang atong justification, kuan man, Christian man, principle, dili man Judaism. No? Kaya ka ng Judaism, Old Testament man na. Kita, yung dito sa Colossians, Kristo na ta, munang dagan ta sa gospel. Ang katumanan. Sige, unang tayo ikong panahon, Brad Nicolay. Okay. Sa sunod na lang dito, 1 Timoteo. Itong pagtulunan si Yawa. Okay, with attorney na lang to, no? Sige. Itong oras, kapit naman manamilit na tanong, yan, sa lipat na manamilit na pasalamat ka sa tuwang kurang paruko diha sa Mutya, sa St. Francis Xavier Paris, sa tuwang Diocese de Pulog, si Father Judis Manialis, no, sa iyang pag-host sa tuwang kinaunhan na Bible Apostolate Diocese North Bi-monthly meeting nitong February 23, 2019 karon mga bulan na lang, no? Okay, salamat kayo. Ano man tayo igong oras. Sunod Domingo na punta pohon sa mga oras o takna. Salamat, no, sa mga text o akong ibalik sa technical side si Sir Expedito Tax Ilumba.